Sige, duol ta sa Ginoo, siyang presensya, magampo kita. Ginoong Dios, kami mapasalamaton ining bagong tuig nga imong gihatag kanamo. Sa makausapa Ginoong Dios, kami gayud kanunay nagahangyo kanimo nga imuming baskugon, dili lang ang pisikal nga lawas, bisan usab ang among espirituhanon nga kinabuhi nga pinaagi nining pulong nga maisgutan namo karon. Kami Ginoo malig-on og mahisama sa imong bugtong anak nga si Jesus. Lig-una kami Ginoo mo niya mong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Bagong taon, bagong kinabuhi. Matod pa sa kanta. Tingali uban sa inyuha, nagunahuna na sa mga New Year's resolution ninyo. Kumusta ka ng inyong New Year's resolution? Muna yung pinaka-common, no? Nga New Year's resolution, make more money. Money. Lose weight. Muna siya ang gustong mahitabo sa akong asawa. Sa kuha. Kaya gawang pangguot ng ako mga pantalon, labi na atong Disyembre, hantod karon. Murag ang rice, kumbate, gamay-gamayon. Kasi mo ba na inyong resolution, no? Inyong minus-minusan ang rice? Save money. No, basig ito ni Agi, grabe na kay kagastador. Deserve, mga kape, mga milk tea, deserve kay grabing hago. Sobraan og deserve. No, learn something new. At least makatuon tagbago. So, og sa Amerika, si same gyapon no promuning kasagara ang mga porsyento sa mga New Year's resolution nga ginahimo sa mga Amerikano. O ambot lang ka sa tuwa, unsa ka ang pinakataas kung na-survey, tingali uban sa tuwa kaning exercise more, eat healthier, spend time with family and friends, o so on and so forth. No gusto kita nga mabago nga atong kinabuhi, gusto ta nga dili ta pareha sama sa kagahapon. Murag matod pa sa uban nga new version of self, yeah? Mga murag Joe 2.0 or basta no naay mga gina-update, gusto ta nga naay bag-o sa tuwa, no? Sa tong kinabuhi nga muna nga gapadayon ta og at least paningkamot para at mabag-o ang ato ang kinabuhi. O hinaot unta, no? Nga ang atong i-aim gyud, no, kabalo man ta nga dili gyud ma-achieve ang kabag-uhan apart from the grace of God. Kung inyohang na subay itong niaging awali, itong niaging Domingo, atong gi-emphasize nga ang grasya sa Dios mao gayud ang naghatag kanatog itong kaluwasan nga kita naluwas pinaagi sa grasya sa Dios. Og ang tanan nga nabatunan nato nining tuiga, o bisan pa kaniadto, mga maayong butang, every good and perfect gift comes from above. Nga, dili kita angayan ini. Dili gitagaan ta sa Ginoo og mayong panglawas, pamilya, trabaho, dili tungod kay you deserve it. But because iyan ang gihatag nga grasya kanato. O kani nga grasya sa Ginoo, wala lang ni siya no, yang gipakita gyud abundantly sa kaluwasan kundi iya gitang gibag-o. Iya tang ginalig-on, ginatagaan og tinguha nga mabag-o, mahisama gayod sa iyang bugtong anak nga si Jesus para kita makapangalagad kaniya alang sa iyahang kahimayaan. Na dili man gini para ato, para magini siya sa Ginoo tanan. No? Pero ako nang inaot no nga kung gusto tag kabaguhan kinahanglan usabon sa gyud nato ang atong disposisyon sa kinabuhi. Or ang ato agyo bitong panglantaw sa kinabuhi or outlook in life, kaning disposisyon, no? Nga dari gyud nato makita unsa gyud ang imuhang karakter kinaiya panahon nga naay mga circumstansya nga moabot sa imong kinabuhi. Og to establish that spiritual disposition kani nga chapter sa Psalm 131 hinaot ato ning no nga maaplikar sa atong kinabuhi.
Okay, so muni siya ang ato ang big idea. This new year, our disposition ay growing biblical self-awareness, childlike credulity or trust, Godward confidence. Ato nang usa-usahon. Okay? So first disposition, biblical self-awareness. Ingo ni sa salmista or ni King David, Lord, my heart is not proud, nor my eyes haughty, nor do I involve myself in great matters or things too difficult for me. So, adunay duha ka butang nga aware si King David, no? Una-una, awareness of pride. So, Lord, my heart is not proud nor my eyes haughty. So, kani siya nga psalm, no? Usa ni siya kasalmo nga ginakanta padulong sa kanang itong Jerusalem. O muni gina-prepare ang kasing-kasing sa mga magsisimba dito kani mga Israelites or mga Jew as they go to the temple, muning kanta nga ilahang ginakanta para ma-remind sila, ma-prepare, no, ang ilahang kasing-kasing, ma-remind sila sa kamatuoran sa Ginoo. O ang kasulatan ni si King David, sa iyang pagduol sa Dios as he comes to the presence of God, he made it sure that his heart is not, my heart is not proud nor my eyes haughty. Sa akong pagtuon, ani ba? Di ko kaampo, ani? Muduol ka sa Ginoo, mayon ka, Lord, ang akong kasing-kasing Ginoo. Di jud ko garboso mo mag. Kay ang realidad sa kinabuhi, nagitay pride. Walay tao diri nga walay pride. So unsa man ang ebidensya nga naa kay pride, naatay pride, kaya naman kay makasala man ta. Kay matod pa ni C.S. Lewis nga kani daw pride mother of all sins. Siya ang mungaan nga kanang mga so ubang sala kanang lust, kanang materialism, unforgiveness ug uban pang mga sala. Itlog ra na siya sa mungaan nga mao ang garbo. So every time nga naay sala, nagyoy involve ana ang garbo. Kaya nga no, unsa man ning garbo? Ang garbo manggod mo insist kita nga kitay sakto, muning tama na para sa tua, o kita mo'y masunod, o klaro naman nga naa na may pulong sa Dios, naa naman ang iyang kabubuton, nga kana dili gyud mahimaya siya, pero kung mo-insist gyapon ta sa atong gusto o buhaton gyapon nato ang butang, kana garbo gina siya. So every sin that we commit, na give pride ana. So muna ang inyo si David, Lord, my heart is not proud. Kay kabalo siya nga muning gidil niya. O kabalo mo, si Haring David, dili siya tao nga walay pride. Kaya naay instance niya sa 1 Samuel. Daw nga, ani nga time si King David is daghana kay siya og accomplishment. Victories upon victories, na siya sa tuktok ng tagumpay. Success by imo. Ginasalot siya, bisan asa sa magiyang fame, wala na magkikontra siya tungod sa iyahang kabantugan. No? He was really a successful leader during that time. O nakauna-una siya, naka-idea siya nga magpa-conduct siya census. Ihapon niya ang iyahang mga sundalo. Nagkuha siya, conduct siya o kana bitong inventory. O giwarningan siya, nainiduol siya si Joab, iyang general, nga ayaw, nahangyo nga dili niya buhaton. Pero si King David, iyagya pong gibuhat. O nagunahuna siya kato sa iyang pag-survey, nigabot ang garbo nga, uy, daghan may digay kog sundalo, bantog ra, sige mig kadaog, bantog ra, sige mig makapildi sa kontra tungod kay daghan miog sundalo, daghan kog sundalo, ug dili lang basta-basta nga sundalo, mga maayo nga sundalo. Niabot siyang unahuna
nga ang kaning victories nga iyang na accomplish nalintan niya nga ang grasya day sa Ginoo ang galihok siyang kinabuhi ug niabot siyang unahuna nga siya na tungod sa iyang pagkamaayo nga leader, tungod kay maayo ang iyang mga sundalo, niabot ang garbo sa kasing-kasing ni David ug gisilutan siya sa Ginoo ug sa naoy gira og adunay 70,000 sa iyang mga soldiers namatay. Part of God's discipline kang King David. So sa iyang pag-ampo lagi ni King David, dili mo pasabot nga wala siya garbo. Kay bisan pa sa iyang past experiences, biktima siya mismo sa garbo. Ang pangutana, nabiktima ba ka sa imong garbo? Panahon nga niabot na ang success imong kinabuhi, niabot na si mong una-una nga maayo man ko nga leader. Maayo ko mutudlo. Moabot ang panahon nga murag makalimtan na nimo nga grasya man ni sa Ginoo tanan. Sa atong guys start pa ka grabe yung paningsalig sa Ginoo mo na nga ampo gyud pagnana murag believe na kay ta sa atong kagalingon. Busa bantayunon gigayo hinaton ta nga karong tuiga bantayunon gyud ni atong aware ta sa ato ang kasing-kasing that kani ato kasing-kasing is deceitful. Mangingilad ning dako. Nailad ka sa uban tungod kay nagpailad pug ka sa imuang kasing-kasing. Pero muna nga si King David kani nga salmo sa iyang pagduol sa Ginoo, my heart is not proud, meaning iyan ang gisettle. Iyan ang gisettle sa iyang kaugalingon nga kumuduol sa Ginoo magpaubos gayud siya. O iya gining isalikway ang garbo kay naagi garbo sa tuang kinabuhi. Naagi na. Kitang tanan naagi ani. Busa matod pa sa Proverbs 16:18, pride goes before destruction and a haughty spirit before a fall. What is the greatest destruction nga ma-experience sa tao? Impierno. Justice of God being implemented in hell. Unsa may rason nganong maimpierno ang tao? Unbelief. Nganong di man motuo? Because of pride. Refusing to submit to the lordship of Christ, refusing to repent from their sin, knowing nga kaning ilang sala ila pagyapong gihigugma nga klaro naman ang Ginoo nang ingon isalikway na. Kung walay pagkabalaan, dili makakita sa Diyos. Pero people refuse to believe. And therefore, pride goes before destruction. Before mahulog ang tao sa kalaglagan, ang garbo na nag-una sa iyang kasing-kasing. Bantayunon yun ni siya. Bantayunon yun ni ato kasing-kasing. Kung kinsa may makabadlong. Kung naay garbo gakuan di sa itong kasing-kasing. Kinsa man, ang mo review ka na to ang pulong sa Dios mo na hinaut unta kanong tuiga nga kung sa unang laging tuig grabe kay murag tinapulan ang ato pagbasa sa pulong sa Ginoo karon ta padayon ta nga mobasa sa pulong sa Ginoo atong busgon ang atong espiritu sa pulong sa Ginoo kay muni siya ang sama sa ang pulong sa Ginoo sama sa usa ka hammer or martilyo nga mubuak so unsa man na nga kasing-kasing nga tig-a. Pride goes before destruction. Nganong naguba ang pamilya, uban pang mga, kung imog yung i-trace nganong naay kagubot sa pamilya, sa magtiayon, relasyon, imong i-trace, pride yun ang gauna. No, matod po dari, klaro kayo. The Lord detests all proud heart. Munang sa Proverbs. Di kalugut-gutan sa Dios o dili gyud ganahan ang Ginoo sa kasing-kasing nga garbuso. Muna nga kumuduol tas Ginoo, i-examine nato kung naa ba tay garbo nga gapahipi diya. Nay usa ka
quote na rin gikan kang R.C. Sproul, no, to reduce the demands of God's law into is to do violence to the holiness of God. To inflate one's own self-assessment to the point of self-delusion is an extreme form of pride. Nga kumuni ang pulong sa Ginoo, muni ang gisulti. Unya, atong ipaubos, atong i-insist nga mas maayo gyapon ang ato ang diskarte o klaro naman ang pulong sa Ginoo, klaro naman ang saad. And we insist nga kita gihapon ang masunod. Pride na siya. So, na isa ka example diri sa Matthew 5, sa sermon, no, ni Jesus Christ, and this address to Christians. No, kung ikaw, if you are offering your gift to the altar, usama na, going to God in His presence, going to church, or sa imong devotional, kung mag-offer ka o gift, and there, remember that your brother has something against you, leave your gift there before the altar, and first go and be reconciled to your brother, then come and offer your gift. Kani siya, gituluan ta ni Jesus, iyang mga katawan kita, nga kung kita muduol siya, i-make sure nato nga settled na. Wala na ginatawag kaning garbo ato yung ipadaplin. O kung naamang galing bikil, naamang galing unforgiveness, be sure na you have to forgive. Kaya kung mag-offer ka, usa pa na, balag mo, tulo pa na imong luha. Bahala pa unsa kadako nang imong ihatag diha sa offering box. Kung naagya po'y kasing-kasing nga garbuso o dili mo pasaylo. Kaya heart issue man eh. So, muna siyang first disposition. So, aware si King David sa iyahang garbo, hinatunta nga aware ta kanong tuiga nga bantayunon gini ato kasing-kasing. Bantayunon gini ato kasing-kasing, walay kasing-kasing nga di bantayunon. No, dili lang ingon kay kasi bantayunon ni ako kasing-kasing kay rabag didako na raman eh. Ang man irregular ang heartbeat dili na mao. Lahi na sa nga bantayunon. Padaan si mong maintenance, akong pasabot ang imong kasing-kasing nga dali ra mahulog sa pagpakasala. Garbo. O sunod, awareness of boundedness or finiteness or sa ato ang pagkalimitado. Ingon ni King David, nor I do involve myself in great matters or things too difficult for me. Nagtuko si King David, di siya gustong stress. Kabalo mo sa nang stress, kaya nabitong ga-involve ka sa kabutanga, lisod kaayo, unya, believe kita sa itong kagalingon, mo ganang giunag itong pride, no? Kay stressful kayo. Kabalo, si King David kung asa ra siya taman. He knows his limitations. He knows kung unsa ra gyud bag masipag daghan madiskarte siya nga hari, great general siya, Kristohanon, daghan siyang abilidad, shepherd, may musulat, pero kabalo si King David kung asa ra siya taman na ay mga butang ngunsa nga lisod para sa iya. Sabto na to na. Say kani mga millennials o kani mga Gen Z, mabiktima ba yata? Sa may gina-advise. Mano, kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, okay ba na sa to? Mahimo kong astronaut. Nya piki. Kung sa mga na, wala na. Dapat kabalo ka kung asa na kataman. Kabalo rata kung unsa gyud atong limit. Na mga butang nga dili gid nato control ang kinabuhi. Si King David ingon siya,
dili niya involve ang mga matters too difficult for him. Because kabalo siya nga naay Dios nga walay imposible sa iya. Sa Jeremiah 32 verse 17, O Lord, God, you have made the heavens and the earth, and by your great power and outstretched arm, nothing is too difficult for you. Naay mga butang ang Ginoo ang makabuhat. So kung ang Ginoo ray makabuhat, ayaw pag-involve na, ayaw na pag-play nga mura ka Ginoo. Ha? Unsa man ang mga butanga nga ang Ginoo ray makabuhat. O kasagara, muning kasagara ako madunggan nga nayo sa ka pastor, gadbaysan usa ka babae nga ay lagi involved sa usa ka relasyon, ay kana siya di man gina magtotoo. Sige lang pastor, kay ako man siyang mabag-o. Ako man siyang mabag-o. Pag sure, ha? Mura ka Ginoo nga imong mabag-o ang tao. Mga asawa, ubana, usama ka diha. Sig kanang imo ang pagsaba-saba, makabag-o na. Kabag-o na. Nabag-o ba ang imong bana kay ka mo yaw-yaw? Di man. So ayaw nag-involved in matters too difficult for you kay stressful ang kinabuhi sa tinuod lang. Ayaw nagpagpa-stress kay nagay makabutang nga di nimo mabuhat nga ang Ginoo ray makabuhat. Kaluwasan sa usa ka tawo dili na sa imong kamot, although masipag maayo kay ka mo diskarte, maayo ka magsulti sa gospel, but only God can convert people. Matod pa sa God questions no kaning the infinite nature of God simply means God exists outside of and is not limited by time or space. Infinite simply means without limits. When we refer to God as infinite, we generally refer to Him with terms like omniscience, omnipotence, and omnipresence or omnipresence. Now, ang sa my point ani, God is without limit. Ang Ginoo ra maoy walay limit. Kita limitado ta. Accept na siya. Kinahanglan madawat din nato na dili kita ang in control. Dili kita ang in control sa atong mga anak. Ang Ginoo mo'y Dios mo'y gahatag sila sa kaugmaon. Of course, gihimo kang instrumento. Dapat you know kung asa ka mo lugar. Unsa may we are steward, piniyalan. Ang kaugmaon wala sa atong kamot, nasa kamot sa Dios mo na nga, the more tamod, duol sa Dios. Kay wa kita, we are limited. So, ingon ni Jesus, unsa may ato ang mabuhat, kay sa ato ang pagka finite. Seek first the kingdom of God and His righteousness. You know? And all these things will be added unto you. So, muna ang atong kwan, kay klaro man, nga dili wa, atong kusog limitado, ang atong wisdom limitado, ang ato ang diskarte, si pag-usaw, di kaya po nato makaya tanan. So, but pasabot nga, nanginahanglan gini tag Dios. Nanginahanglan tag Dios nga, maoy mo, hatag na to grasya, kaalam, mahatag na to kusog, muna nga we continually seek God because we are limited. Di na to kaya. Kaya kung kaya pa nato na ikaw na lay Dios. Kita na lay Dios kay kaya man day nato. The moment we realize nga, oy, di man day nako kaya, then you acknowledge that, oy, I need God in my life. That's why we seek. Then usa may trabaho sa Ginoo. Ingon sa ginanita ni Jesus, ayaw worry about tomorrow. Ang tomorrow, ang ugma, ang Ginoo na ga-handle ana, dili na nato beyond na sa tuang kapasidad. Offer to God your tomorrow. Tomorrow sa imong business, tomorrow sa kugmaon sa imong anak, tomorrow, everything. Offer to God your tomorrow. Do not worry.
No? For tomorrow will worry about itself. Today has enough trouble on its own. Then ingon dari, no? Si George Washington, no? Ingon siya, the finite mind o kitana of man can never grasp the mysteries of the infinite. It is the highest wisdom. It is our great happiness to accept our limitations, to use whatever we have and leave the rest to God. Ang dili ni mo mabuhat, ang nga Ginoo ra na, then ihatag sa Ginoo. Humble yourselves under God's mighty hand, so that in due time He may exalt you. Cast your anxiety to Him because He cares for you. 1 Peter 5:6-7. So, muna siya. We are limited, we are finite, we don't know kanang usay ka ugma, limitado tong kusog. So, we cast all our cares to the one who could do mightily, the God of heaven and earth. Munang tinuod nga kapahulayan. Nga we rest in His promises. So, ikaduha nga disposition, childlike credulity or trust. Ingon sa Psalm 131 verse 2, I have certainly soothed and quieted my soul like a weaned child resting against his mother. My soul within me is like a weaned child. So, iyahang gipakalma, no? Ni Haring David ang iyang kalag o gipahilom. Unsa ba di realidad sa atong kalag? Kusta ka imong kalag ron? Kumusta ang imong inner self? The reality is, our heart is restless. Kung imong yung susihon ang imong kasing-kasing, ang imong kalag, apart from Christ, we are restless. Di na kahimutang murag kani ato ang kalag mura ni siya na ADHD. Sige lihok-lihok, sige asa dapit padulong. Restless di kahimutang na di ta kapuyo. Because we try all these things, uy, di gyapon sa makapatagbaw. Okay, basin kanimo ni, and people are restless. Then ingon ni Saint Augustine, you have made us for yourself, and our heart is restless until it rests in you. So that's why si King David, although king siya, daghan siya accomplishment, pero gipakalma gyapon niya ang iyahang kalag. Dili biya sayon mahimong leader. No, dili sayon. No. Muna kung as much possible murag di ko ganahan og kaning nay role nga mulid kay murag ikaw mo salo sa kasaba mga dahan ka atimanon. No? Pero God's grasya ra gid sa Ginoo gyud. The reality is our heart is restless. How much more kung naa ka sa usa ka posisyon, no? Ikaw magproblema sa imong katawhan, naigira si King David, din ako ma-imagine, no, sa mana, di ba? Pero taliwala sa kadagan tingali sa iyang gikabalakan ni King David, kabalo siya unsaon pagpakalma. Siyahang kalag nga di kahimutang. Ikaw, kumusta imong kalag? Kamulog ka unsaon pagpakalma ana? Makalma na siya kung naay video kay. O niya kanta din kag My Way. Mo ba nang makapakalma nimo? Or itulog lang na, di gyapon, di na makaya, di na mada. Pulong sa Dios. Mo'y makapakalma na to. Muning ingon ni Jesus sa iyang mga disciples, ani nga time si Kristo hapit na ilansang sa krus, o gikalma niya, iyang gipakalma ang iyahang mga disipulo, nga nataranta na kay, giingnan na sila ni Jesus, di na ako magdugay, ilang sang nako sa cross, murag na troubled ang mga disciples, namunsa na lang, mawala na ka Lord,
magunsa na lang mi. Na troubled ang iyang mga disciples. Then ingon ni Jesus, ipakalma niya, do not let your hearts be troubled. Believe in God and believe also in me. Amo day nang siyang tambal. Munang tambal sa kasing-kasing nga tarantete kayo. Kasing-kasing nga di kahimutang. Believe in God. He is in control. Nasa'y purpose. Nasa'y rason. He is in control. Nga kaning Ginoo nga imong gisimba, Ginoo sa langit ug sa yuta nga walay imposible kaya ang imo yung amahan sa langit, ang imo magbalantay. Do not let your hearts be troubled. Nga iya pag comfort pag ginani iyang mga disciples niya, in my Father's house, don't you know? There are many mansions. Kung dili pa ni tinuod, dili na ako nisulti sa inyo ba? I will go there and prepare a place for you. And I will come back and take you with me. Muna iyang saad. And I believe, sa dadunggan to sa iyang mga disciples, nihupay ang kasing-kasing. Kumusta man? Panahon nga, matakabalobi 2024, January pa. Di ba? Taas-taas pa. Usa kay mahitabo sa pagka-February. Na Valentine's Day, sa bala, March, daghan. Tingali, karon murag naka-trouble na ka kay murag daghan nagbiling sa previous or sa baka, I don't know, mga estudyante. Nataranta na ka kay wala kay imo assignment niya. Ting eskwela napit. Do you, alam man ano? Kabalo man ta nga naatay wisdom gihatag ang Ginoo pero naay mga butang that only God can calm us. Masipag dili nay atong kalagno masipag unsa ka maayo nga mga pulong nga isulti sa imong asawa, sa imong mga kaibigan, digya po na enough nga makapakalma nimo. Ang true Christian ang makapakalma ginya ang Ginoo mismo. So, I hope nga our disposition no atog yung mausab ni siya by believing in God. Then ingon pa gyud ni Jesus no, the same chapter siya, peace I leave with you, my peace I give to you, not as the world gives, I give to you, let not your hearts be troubled, neither let them be afraid. You have peace of God. That's why gina-encourage ta to come to the presence of God, to cast all our cares, and kaning nga peace nga yang gisulti diri is reconciliation to God. That's the greatest peace that we could ever have, that we are reconciled to God, that our sins are forgiven, our sins was settled at the cross. That muni siya ang peace nga gihatag ni Jesus sa atua nga dili mahatag sa kalibutan. Your relationship with God. Let not your hearts be troubled. Naningon pa gidayon siya sa balik ta sa Psalm 131 verse 2, like a weaned child resting against his mother. Kato mga mama diya, kanami itong bantayan niyo ng bata nga gilutas na. Nasa una ga breastfeeding, niya imo nang ilutas. Kumusta ang ilang behavior? Di ba, manyahon, gusto sila cuddle permanente. Murag di sila mahimutang kung wala ka. Gusto nila nga makita ka. Masin mo, palit ra ka og suka dito sunahan. Murag nagmuhila kay di na kahimutang nga di ka nila makita. I hope no inana ang ato ang kasing-kasing mo nagi-compare ni King David ang iyang kasing-kasing nga sama sa usa ka bata nga di kahimutang kung malayo siya sa iyang Ginoo. Kanunay siyang sa pipi or magpakugos sa presensya sa iyang amahan. Nga iyang gikonsiderar gyud diri no nga sama sa usa ka bata nga nagpahulay sa iyang inahan. O ginaot unta nga muni ang atong i-apply
karong tuiga. Hinaton tanga di ta mahimutang kung malayo ta sa presensya sa Ginoo. That's why importante kayo ang church fellowship. Importante ang devotional. Kumusta naman ka? Basig uban sa tuwa, mag-devotional ako pagka January 1. Kumusta naman? Basig hapit na sa kasimasa, struggle. Ako, buksan na sa ko mga kuan karon. Yan ang goal nga everyday so far, wa pa isipyat so far by God's grace. You know? Dayon, the future confidence. Third disposition. Israel wait for the Lord from this time on forevermore. So the encourage ni King David, ang Israel, ang iyang katawhan, ang katawhan sa Dios nga muhulat. Ang hulat niya is to hope in the Lord. Unsa man dapat atong attitude while waiting. Wait courageously. Wait for the Lord. Be strong and let your heart take courage. Yes, wait for the Lord. So as we wait, for the Lord, hope in the Lord, sa tong family, sa unsa may aspeto sa tong kinabuhi, we should be strong. Kay why? The world is against you. The enemy is against you. And even yourself is against you. Kay naay sin, naay doubt, magduha-duha, basig mawalan kag kaisog tungod unsa may circumstansya, but wait courageously because God knows how to answer your prayers. He is always on time. Wait courageously. We have an enemy, the world, but we trust sa promise sa Ginoo. Napata ko isa kalistration ni Pro because of time. Muproceed na ta sa isa kadua. Wait silently. It is good that he waits silently for the salvation of the Lord. Silently. Silently means prayer. We meditate upon the goodness of God. Silently means recalling the things that God has done to us. Shut your mouth, mga bagulbol, mga reklamo, mga unsa ba nang imuhang mga butanga. Be still, know that God is your Father. Kahani kayo ng kanta nga, still, I will be still, know that you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will rise above the storm. Sunod, wait expectantly. But as for me, I will watch expectantly for the Lord. I will wait for the God of my salvation. My God will hear me. Paminawon di ka sa Ginoo. Dili kay stranger sa yaha. You are His child by virtue of Christ's work on the cross. You are not stranger. You are part of His kingdom. Paminawon di ka niya. But you have to wait. Wait with hope, knowing that God knows how to answer your prayer. And if you wait upon the Lord, kabalo mo na ay benefit. Isaiah 40 verse 31. Yet those who wait for the Lord will gain strength. They will mount up with wings like eagles. They will run and not get tired. And they will walk, not become weary. Kikapoy na ka? Ha? Hoy, abaga na? Ha? Murag, luya ng tuhod, spiritually. Wa na'y gana sa pagbuhat sa spiritual things. The Word of God says, wait in the Lord. Go back to basic. Pray. Abide in His presence. It will fuel us to do what He wants us to do. To bring back the fire in us. Wait upon the Lord. So, this new year, usa itong disposition, a growing biblical self-awareness. We are aware of our pride. That's why kung naa ng pride, maghinulsol, before we come to the presence of God, i-deal na ng pride. We should be aware of our
limitations nga kita limitado dili ta Ginoo. Dili kita in control. Then atong disposition is childlike credulity or trust nga di ta mahimutang kung malayo ta sa Dios. That's why we continually commune to our Father. Godward confidence. Dayon katulo, waiting that our God is our Father and He is able to save us and answer our prayers. So keep on praying. I hope nga mo-grow ta together. Our disposition in this year 2024, our disposition towards Godward confidence. Let us pray. Lord God, daghang salamat. Karong tuiga, Lord, nga kami aduna gayoy paglaom. Ug ako nang hinaot, Ginoo, nga our life will be changed from glory to glory in the image of your Son Jesus. Ako pag-ampo, Ginoo, nga kining mga kamatuoran naagi yun sa mong kasing-kasing, Lord, and help us, Lord God, to be hopeful always, knowing that you are with us. Bless your people, O God. In Jesus' name, amen.